Ay, lisura ning kinabuhi nga manusara taning bukid oy. Di dalalim nga biyanta sa mga asawa, ma-abroad. Atong nauna, ang maka-income dito, makatabang sa pamilya diri, pero di dalalim nga layo ang atong asawa sa tuwa kay hindi nato magwantang kamingaw. So tawagan ako kung asawa para kumustahan ako siya. Luga. Kumusta naman ka na sa Saudi? Okay lang, kaloy sa Diyos, nakasurvive gyapon. Malayo ka na ko uga. Di lalim nga muna nata nga maya atong kinabuhi diri sa Pinas. Kay di magwanta ang kamingaw day ba? Sige lang, kay hapit na bitaw ni, agwantaha lang. Bago pa mo riyan, napakaisa ka tuig nga tiwasunon diha. Di na ako magwanta kamingaw ba? Di lalim diri nga mabian mi nimo. Balo pa lang day ko ga, may puwati ka pa abroad daw eh. Mabuhi naman tadi mga rahatag kaya ning bukid atong ipuy-an sa Jinsan. Antusa lang gamay, kay hapit na bitaw ko muli. Basta muli ko, di na yung ka mamayot. Ay, ano mamayot gud ko? Promise ka na ka nga, di na jud ko mamayot. Basta promise, ha? Lagi. Okay, promise ni mo na Amping ka diha, ha. ha? Okay, amping po ka din ha, sa atong mga anak. Kami nga yung bation ba kung abroad yung mga asawa. Sige, amping. Sige, kay magsugod. Bye-bye, love Sige, you. amping po diha. I love you. I love you Bye-bye. too. Bye. One eternity later. Ay, samot mo nung kami nga sa asawa na dungon ako yung tingog. Di lalim ba nga malayo ang atong asawa sa tuwa niya. Ang una na nato nga maka-income siya para sa kaugmaon ng modere, pero ang kamingaw di kita magwanta. Lisot, balaan pa lang na may puwan ako to parboda. Mao man na ako may masaper sa kamingaw. At maguban namin diri sa bukid, mga raha, buhit mami pang raha diri. Mga kandila sa sementeryo, at 55 naman kilos kandila, o buhit naman nung tami. Kamingaw. Meanwhile, Balot! Balot! Balot Pinoy! Balot mo diha! Abi na ko bubay, guwapa mo guys. Balot! Kinisa. Balot! Nagpila ba na yung balot? Tagbensi ko lang, sir! Ah, tapos 5. Itindis na gang? Ay, muna ganahan ako, itindis. Eh, sulot, sulot. Oh yeah, Daddy. Tapos 5 na balot. Tagbensi ko, sir! Basta guwapo! Pagkabarato. Pagkabarato. Ay, may nahalinan ko karon. Ganahan dyan kung pa siyang balot kay. Guwapa kay ka pa marag. Ay, Ang kamingaw ng kusong asawa ba? Gibate na kukurong na. wala, sir. Ay, Ay, pagkahamis yung magkutis. Ay, sir, murag binuan na mo, sir, ba? Ipabarangay ka, Ay, sir. kagol gang. Ay, kagol. Pila income mo sa pagpanood ng balot? Uy, gamay rin ni sir, oy. Ay, saba. Nagpila raman ni, oy. Pila. May income ba kag kinintos ang gabi ni Ani? Na, 350 na, sir. Wah! Ay, hindi kakaon ng pamilya ni sir. Ay, Saan good, sir? pagsapa. Samon, oy. Nakiplano. Okay ra ba ka nga? Tagaan, tig 1,000.
Okay ra sir, basta kita rando magsabot. Mao ni ganahan ako nimo. Ay, ginoo ko sir. Ninyo na ba ako sa akong asawa ba kay kibalod ko nga virgin ba kaignaw? Asa yung asawa nimo sir? Nasa abroad. Oy. Iya ba ako. Yung mamiga di ka wala imong asawa sir. Ilong, malungga ta silingan. Ginoo ko tao. Di jud kasi ng lalaki, di jud kasi ng lalaki. Basta nga ayaw pagsaba. Oy. Basta magsabot sa presyo sir. Okay na ba ning? Ay. Ako kaligo mo dok adlaw sir. Okay na ba ning 1,000? Isa ka libo. Yan na po gipisiwi lang pa umanggon sir. Hilom. Ay. Okay na ning 1,000 siguro. Oh, sige na oy. Ambi na oy. Dugay mo datag. Paling kayo tayo mo tayo mo naong. Direta. Direta magkit atas mo silingan direta. Oy sir, sa mga mabubos mag-aoy. Hilom. Kata pa kayo sa kalibo ha? Uy, Hilom, likod, likod. ang mabubos